atong mailhan nga ang amahan sa atong Ginoong Jesucristo, ang iyang foster father nga si San Jose, usa ka karpentero. Pero giingon nga dili lamang siya usa ka karpentero, kundi siya usab matud pa nga nagahimo, nagatabang sa pag-construct sa usa ka balay o usa ka building nga sa kadaghang higayon siguro atong makita o atong maibawaan nga si Jesucristo nagkuyog usab kaniya. Mao nga sa atong santos nga ebanghelyo nag-ingon ang atong Ginoong Jesucristo nga kung magbuhat ka ni Kagtori, imo usa tan-awon kung aduna ba'y plano, nindot pa ang iyang pundasyon, ug naa ba kay salapi, kwarta nga sakto aron nga kining project nga imong gustong buhaton, imo jud mahuman, nga dili ka sultian sa uban nga makakita nga nagtuga-tuga man siya imo aning tore o aning building, unya dili niya matiwas, wala siya igo nga kwarta aron pagtiwas ni ining project. Sama ni ana nga dapat nato tan-awon sa Jesucristo nagsulti kanato sa atong ebanghelyo. Kung ikaw or ako gusto or ganahan mahimong pinun-an ni Kristo, imo usab tan-awon unsa may mga requirements, unsa may dapat buhaton nimo aron nga ikaw himpit nga mahimong pinun-an nako. Niingon si Jesucristo dinhi sa atong ebanghelyo nga dapat imong dumtan, dumot, yang gisulti sa ebanghelyo, imong amahan, imong inahan, o imong mga pinangga sa imong kinabuhi. Tanan, bisag pa ang imong kaugalingon, kung gusto ka mahimong akong pinun-an. Bot pasabot nga dapat kay bawo kita unsa ang importante sa atong kinabuhi. Kini ba bisagani ang akong mga pinangga, akong ginikanan sa akong pag-igugma sa Ginoo, asa may taas ani nila nga ang pag-igugma sa Dios labaw sa tanan, bisan pa sa akong ginikanan, sa akong igsuon, even sa akong kaugalingon, ang pag-igugma sa Dios mulabaw. Andam ka ba ni anak? Kada ang iyang gisulti sa atong ebanghelyo. Ikaduha, giingon niya, kung gusto ka mahimong akong pinun-an, pas-ana ang krus. Kay ba makita nga si Kristo sa iyang gusto nga maluwas ang katawhan, nag-antos ni pas-an sa krus ug nihalad sa iyang kinabuhi
Susama ni ana nga pag-antos pagsakripisyo andam pa kita nga mo hatag ni ana aron mahimong tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Mao kini ang iyang gihagit kanato karon mga kaigsuonan nga kung andam pa kita sa pagsunod kaniya na mahimong iyang tinun-an nga sa atong kinabuhi una ang gugma sa atong Ginoo. Kay kung atong tan-awon sa matag adlaw unsa may atong gibuhat pagmata unsa may atong ginaupuna unsa may atong gibuhat kini ba nagpakita na kita mga pinun-an sa Diyos o lahi ang atong giprioridad sa atong kinabuhi. Gamay nga pag-angkos, gamay nga sakripisyo, mahimo ba ka na nato alang sa atong kaigsuonan na sama ni Kristo naghalad sa iyang kinabuhi. Mao nga sa atong ika-23 na Domingo kita imangnuan o kita giingnan usab sa atong Ginoo na kung kita gudnahan o gusto magsunod sa atong Ginoo mao kini ang dapat natong buhaton. Hinaot na sa atong pagsilibrar nining Santos nga Misa tagaan kita grasya na maisugon sa pagbuhat sa mga buluhaton na nagpahayag sa atong gugma sa Ginoo. Labi na gayud ang pagbuhat sa buluhaton sa Dios ngadto sa atong kaigsuonan. Kini atong gihalad, kini atong giampo ng ining Santos nga Misa. Palihog manindog. Para sa atong profession of faith, kitang tanan, nagato ako